More 91.9 Only Radio for live. And it's 11:42 na. We're down sa inyong mga sharing sa mga nakarelate yan. Master Pops, relate kayo ko. Pwede na ako i-share, Master Pops. Sige, kasi gusto mo share dyan, tawag na. Now na. Hello, may gabi. Hello. Wait lang. Na yung mga technical sa mga nakuandaling mo nang nadugay ko. Hello? Hello, kinsa name? Che di ay. Si Che. Yes. Para mo ngalan sa akong uyab. Basin ako to. Pero dili. Di mo pare og tingog. Anyways, Che, pila edad nimo? 20. Nanay uyab? Nanay asawa? Live-in. Live-in. Kano saan mo mag-live out? Ugma. Ugma. Sige, nakarelate kay kastanan na nahitabo sa imo nga pareha sa una? Che. Hello? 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 Ano nga? Hindi klaro de. Buto mo mama ba? Bung, mo mama. Anyways. Hello, kinsa ni? Hello, may gabi. Hello, may gabi, Master Paul. Yes, kinsa ni Brad? Si Jan Darrell ni Master Paul. Si kinsa? Jan Darrell. Jan Darrell? Piador. Ha? Jan Darrell Piador. Nakarelate ka Jan Darrell? Nakarelate ko sa kagi ni sa lalaki, oh. Ang ano man, unsa man din nahitabo pod sa imo? Sa una pa man to, atong medyo di pa kay ko matured ba. Lagi, unsa may nahitabo? So, about sa ako, ang ex lagi na ako lagi, kay nabulag ni, nangita sa glain. Ha? Sa glain ba kay... Naikulang sa imo? Naikulang guro sa kuha, pero doon sa bakong haba. Wala din nimo pangutan ako unsay kulang nimo kay para imong punan. Pamutan-on na to, di mo pagmutudag to. Mauna sila, mauna. Wala mga babae, Master Paul. May paglalaki na lang itong atong higugmaon ba? Pwede ka to. Hala ka! Atik. Atik. Anyways, unsa imong kuan? Unsa imong kaning na-realize sa atong drama tonight? Dapat yun, be loyal, stiktuan. Kung may problema mo duha, mag-istorya mo duha, kay para makabalo ka, na ba kay kulang o napasay kulang para makasinabot yun mo. So naibawa naman nato nga katong unang nga gihimo ni Leilani, katong una niya gihimo ba nagpa-kuan siya sa mga lalaki nga uban. Na magidto and kinsa may bugok nga magkuan unsa na tawag na mo ingon nga tama to. Baga wala na toy lusot, meaning siya na gid toy nagpaon na gid to siya sa iyang self sa kuan sa meaning nag-compromise siya ginagmay and then wala na din to muna din to sugod sa ginagmay hantod sa ginagko. Di na din ka makawala. Anyways, ang iyang second nga kuan gihimo is lahi na pud iyang issue ato, meaning wala na pud siya kaning love for self ba, wala na niya giyatagan og self-worth kay lagi Master Pops nga karma is real. Oo, okay. Karma is real. And then kung karma is real, di man pud pwede nga imo na lang pong pasagdan. Oo, so ito nang ka mag-fight sa karma. Oo. Imong na-karma ka pero you have to accept and adjust ka, mahimo kang better person. Learn from your mistake ba? And anyways, naka-learn man siguro siya pero mao lagi naka-partner na pud siya mali. Naka-learn pero ulahin na kayo. 'Di ba? So nasa wala na pagsisisi. Basin pud nga wala niya gilove iyang sarili sa meaning kanang wala na niya gipagwapa iyang self, wala na kay niya gi-argra. Kanya tanan ba wala niya binman yung ko. Tama, 'di ba? Kay siguro unsay imong tan-aw ngano kahang nga to siya nganong iyang gihatag ang tanan. Kay gusto sa mobile sa katong nga nabuhat sa lalaki, ang gibuhat sa lain. Katukadenis lagi kay para makabawi sa siyang pero na sobraan bitaw.
Kigi-provide na hinon niya tanan, babae Oo. ra ba siya? Babae tagit siya. Naabuso na hinoon. Abuso na hinoon. Mula ginang-learn nga dapat kung unsa nung paton, ani ang imo puhon. Tama no, naay manging ana sa Muna car. na Pero ingani, unsa po dapat niya baton? Unsa imong advice para sa iya? dapat kay kuning kuan yang parang undaan niyang kagalingon, yang higpaan niyang kagalingon kay kung lapit sa ni Dennis, magbago si Dennis para sa iya ha. Okay, so mo advice niya mong ka nga balikan niya si Dennis. Balikan si Dennis, pero kung Di na mag-otro si Dennis, naglastod lang ang istorya ng pagyapon. Ako ang babae, di ako makabalik kung pagyapon to niya. Oo, kung utrohon. Pero, lamang chance ang mga ubang tao, pero kung di na pinagbago, siya na yung makabalo kung sa iyang buhaton. Pero murag luoy ba siya, no? Kay naana siya ana nga sitwasyon. Unya, naanakan na siya. Yan, iluoy ka siya, Master Pops. Oh, and then, kaning magkuha na lang siya ba kumbaga she needs Dennis. Dili perfecto si Dennis, naapagid siya yung mga problema pag Dennis, pero wala siya choice, pero kay siya man ang amahan sa bata, and then parang wala na pud siguro mo tanggap sa iya, feeling niya nga di na ba ako gwapa unya kuan ana basin iyang una-una ba nga wala naging mo kuan, wala naging siya choice, kato na lang gyud. Yan, ito. Doy ba? May na lang na forgive siya ni kuan, di ba, Louie? Nya sugod ato mahil niya iyang kaugalingon. And then at least man lang kung makigstorya gid siya, mag-commit gid silang duha ni Dennis. Sakit kisa nga story kang Master Pops, magkumot akong kasing-kasing ba? As in? Oo. Parang silbi listen yapon para sa tanan bitaw nga dapat kay kuan yun magtarong. Ikaw wala di ka nagtarong sa una. Sa una tong wala pa ko ibuot pero karon matured naman ko kablo na ko sa tama og mali about sa mga inana. Unsa day imong murag guilty ka nga wala nimo gibuhat? Sa una kanang nang sugod-sugod pag uyab yang di kayo ba murag playboy. Pero karon nang seryoso na kay matured naman sa medyo saktong edad. So wala ba ka nagkuan po, nagdahom po nga pareha ni Lailani nga kung sila pa unta ni Louie, okay pa unta. Yan, sayang kay lang love story dito murag kanang ikaw sa imong life na ba kayong ana nga sana kami pa unta to. Sa una pero karon kay wala na eh. Naka-move on na ka. Naka-move on na sa tanan ni mga niagi. Sige. Murag lesson niya po sa tanan nga mga babae ba nga dili na generalize tanan na lalaki nga pasakit kay mabas na kabalo sa mga nagipangbuhat sa ibang lalaki, sa mga nahitabo sa ilaha. Di ba? Perfect na unta to niya. Nagkuan lang gid siya. Gusto lang gid siya na excitement kay siguro na pa siya gusto i-prove. Na unsa na may resulta. Super ana noon. Wala na di. Ano na magmoingon ta nga, ikaw man lagi niya. Duot na kay siya na siya sa ubos di. Encouragement na lang gid nimong maingon. As a friend lugar ni Laila ni kung example friend to nimo ana. Na kay iduot pa nimo siya. Ikaw manggod, nasamot na yun siya down. Sabot siya noon. Di sa ka maka-recover sa di na mo. Muli na. Ang kamalingon. Sa kita tanan, kumbaga, once na naaga ni miingon nga, oy murag sayop gani na or basta kabalo na ganita nga sayop na ni, ayon na ninyo hulati pa nga maka-learn mo dito na kuan na. Ulahi na. So ayaw ni paningkamuti gid ninyo nga dili ang ulahi dito ka magsisi. Paningkamuti gid ninyo nga makaya nimo para sa ulahi ma-successful ka. Ma-happy ka. Muna na i-effort. Anyway, sige, unsa imong kuan? Mag-greet ka? Shout out lang po sa mga babae, please girls, ay nag-generalize pa na lalaki nga dili seryoso kay nasa story na to karong gabi o sakit kayo. Then, lang greet lang po lang ko sa mga kauban sa trabaho, sa Uncle Reggie, Uncle Albert, o Jose, nga always yung kami na sa Dear MOR. Then, sa kanan namin na karan, ng gabi o good night. Lahat ko nga makakuha mo, maayo nga lesson sa karan niya story. Ayan. Salamat. Then, yung question ko kanta, Kuya Sir Pops nga, I understand. I understand? Kasi naganda na.
Nakalimot ko basta karaan nga kanta, 1990s na ta. May lain dia. Ayun ka na lang Mr. Pops. Na, kahit naputi na ang buhok ko. Sige. Salamat. Sige, salamat po. There you go. Another caller ang atong gipangita. Hello, may gabi. Kinsa ni? Hello? Okay, one more caller. Makaulit kaayo karon ang episode, Master Poopy. Si Janice di ay ni Addict sa Dear. Hello? Hello, Mr. Pops. Oy, Brad, sa pangalan? Si JR ba, Mr. Pops? JR. Sige, JR, ikaw tong kuan sa una, nagkulang or ikaw tong nakakita pagkakulangon sa imong partner? Pili, Mr. Pops. Na nakarelate mo ba itong bahay, Mr. Pops, nga ako pong uyab sa unang Mr. Pops. Ito po kung nakarelate sa bahay nga akong uyab sa unang nga iya po kong gingon at Meaning, nagtilaw-tilaw siya sa uban. yung ingon nga nagtila, Mr. Pops. Sige, gusto kayo kung mga pagka tao nga nauyab niya, Mr. Pops. Pero iya po kong gingon at Giunsa nga lagi giingat unsa katong nagtilaw-tilaw lagi laing laki mga anak na yun, Mr. Pops. or naguyab-uyab lang? Diya na yun, Mr. Pops, atong gibuhat sa bahay, Mr. Pops. And then ikaw tong kuan kaayo, serious kaayo. Oo, Mr. Pops. Unsa nga pagka-serious, giunsa nimo pag-ingon nga serious kay kakay, unsa imong mga nabuhat sa imong measurement ana? Para sa ako, Mr. Pops, katong ibat, Mr. Pops. Seryoso na gito sa Mr. Pops. Unsa gani? Unsa nga mga ibuhat na ako ang tanan, Mr. Pops. unsa nga tanan na siya? Tanan Mapalipay na siya. giunsa? Nga, yung gusto, mahatag na ko. Giatagan nimo siya kwentas? Isa sa inyo, Mr. Pops. Gatag na ako ang tanan nga para sa obligasyon na ko nga iya isip nga. Isa ko niya ka, uyan. Unsa man na kanang gimo siyang ginahatod per me? Na sweet na ko sa lambing na ko sa Mayo din. Kuan. Kabalo na ka, Mr. Pops. Feeling nimo wala ka nagkulang. Ana yun, Mr. Pops. Basin dito ka nagkulang sa kuan. Sa na may usay pag ana uy. Murag di man Wala. murag di ka sangko. Wala man gud na itabo sa mo, Mr. Pops. Wala gid ay. Basin mo na yung gipangita kay wala man day sa man ni uy kadugay ba niya mga tabo sa amo uy. Wala ka kabalo, di ba? Dili man tayo ingon nga tanan babae, dili man ka nang ipangita pero nabay uban babae nga kana mo gipangita. Takabalo. Seryoso mo kay kadto nga babae, Mr. Pops. Lagi so kumbaga ingani ni siya. My point is yes, tinuod nga kailangan ta magseryoso mga lalaki. Pero on the other hand, we have to know our partner para makabaluta nga ay mo day ni iyang gusto gitik-gitik di ay. Bitaw. Dito na gani ko nagmahay, Mr. Pops, nga iya na kong inadto gibulagan ko niya tungod kay anak lagi mapud akong na-realize, Mr. Pops, nga naitabo nga uban mi nga duha ka gabi nga Wa gyud itabo. wala lang pugpo sa iya kay tungod kay may respeto lagi ko. Tama. Oh, nainga na. Okay, syempre. Kung siya atong gidak-an mo, puy atong kuan, di ba? Oh, Sus, magpahilabot dito. mo dito yung ipaabot. Ayay! Maabot lang lagi. Siya lagi makaingon na ba? Diba? So, inga na. Dili tanan bad kay bad na gina siya. Kay sometimes, mo pugid day na gipangita nga good. Oh. Alam na. So, sa mga, yes, mo respeto man kita lalaki. Yes, mo respeto kata kung kaan. Pero kung kabalo na ta, mo ditik po ta dihag mga ginagmay diha nga mga kailangan diha. Kay di lang ba lalaki ang ganan nga na sometimes lang. Ang babae po nangita. Lagi na. Pero mo lagi pod,
nasa huli ang pagsisisi ay pa rin ta makarealize. Lagi sad. And wala na tayo mabuhat. So unsa imong gibuhat dayon after nga mayon ka wala naman gini chance. Unsa man dayon? Wala na tong Master Pops, nag-give up na lang pug ako na tong gidawat nga ingon adto. Nag-try kag move on, dugay-dugay pud ka nakauyab na din kag usab. Master Pops. And then sa pag-uyab nimo na ba kay gibuhat nga kabag-uhan? Nang mora man gid gihapon akong gibuhat Master Pops pero uminaw na ko sa akong kuan nasawa naman ako naman nadayunan na akong kuan partner karon. Kuan Kaning dito mo pito sa kuan dawat ko pug ko niya nga mao na akong kuan. Na wapog ko nagmahay. So unsa na? Wapog ko nagmahay nga ako sab ko siya masaligan. Okay. So tama ra pod day ay nga basin nagbulag gid mo ato kay na-meet na gid nimo ang imong kuan pinaka soulmate. Master. Balakpakan! In the end, happy ka pa rin. Master Pops. Ang importante okay na naka-learn man ka ato so may dito siya nga learnings, no? Na-apply na din nimo. Imo nang gikuan gitik-gitik. Master Pops. Mao bitang nabuo. Nana gani si Junior. Oo. Musa pagani. Mahal bugas Master Pops. Ay! Kira na mais-mais na lang dahil. Training na training. I-train na sila. Ay, mais lang ta karon na training ni ha, training. Ito. Salamat sa imong pag-share ang katong nahitabo kang Leilani, okay ra to siya nga nag-uban sila ni Dennis, okay ra to siya sa imo. Master Pops kanang may pungot kay kwadto nga part Master Pops. Si Dennis. Master Pops kay mo balik ka man siya adto nga laki nga di naman to dapat angay balikan niya. Tama. Siguro, nga to lagi kato akong explanation ganina nga basin. Feeling niya wala na gid siya pag-asa pa nga kuan. Nabuhion niyang self or kung ano niyang family or sa baka ano ba yan na lang gitanaw ang the greater good among the worst. Worst naman to may tabo kung balikan niya worst, kung dili siya magbalik worst gyapon may tabo dito na lang siya sa dili kaayo worst. Singana na lang siguro decision making gyapon no. Importante butanan na to bayan na to nagpag-ampo always sa atong mga decision. Para walay sisihan. Okay, sige, unsa imong kuan mag-greet ka? Greet na lang po na ako akong asawa Master Pops na natulog na siguro to karon. O inaot ko nga kuan yaon tang ampingan akong bata. Yay! Nga ampingin na kay kumuhuman na siya, gitik-gitik na punta. Layo kay Master Pops. Sige lang. Layo man sad nimo ipapog. Tingog. Tingob. Pero pag ana baha. Great lang po na ako mga kauban diri Master Pops nga naka-on duty Master Pops. Kinsa na sila? Si Buddy, si Espanya, o si SJ Clarido. O binasab sa kuan akong inahan nga nasa kuan garon Pisay na. Kusog bang gyapon yung station dito Master Pops? Sa Pisay na. Mana? Sa Urquita City, kung unahan sa Urquita. Na yung mga part nga makuha pag yun. Tinaw kayo inyo ang programa dito, Master Pops. Nagpunog tayo. Ay, salamat sa Urquita. Ano na? Sa Lupisay na, Master Pops. Lupisay na? Oo, Master Pops. Ay, hi ko sa inyo tanan diyan namin, no? Laglaag po mo danis kagayan di oro. Sige, Master Pops. Marato, Master Pops. Salamat. Salamat. Sige, Master Pops. There you go, mga kapamilya, itong mga sharers. Grabe. Sobra ka, kuan.
kay mga loyal. May mga pagkukulang, but naningkamot nga napagyapoy umaambag sa relasyon nga dili perfect pero importante nagbinahalay, nagtinabangay no sa inyong imperfection. Dili gina siya perfect. Yes. Dili gid perfect. Always gina siya ha ibutang sa inyong alimpatakan. Dili perfecto. Busa, mag-ampo ta per me para malamdagan ta unsay atong pangbuhaton everyday sa atong relasyon, di ba? Dili na nimo makaya nga ikaw lang maghuna-una nga kuan lamdagan ta sa Ginoo dapat. So ampo ka. Unsa may maayo ani Lord? Ay gid ninyo kalimti na. Ayo pagsalig lang sa imong kaalam. Okay? Salig lang gid sa Ginoo. Anyways, mga kapamilya, wala lang akong igon time tomorrow, alas 9, kutaw question. So, matulog kong sayo karon para magkita-kits na punta. Alas 9 ng umaga, kutaw question, mga bright. Sayo ta ugma ha. Alas 8 pa lang, naligo na, nagkuan na, toothbrush. Or alas 7 pa lang, balag Sabado, palanay man unta na, pero alas 7 pa lang. May nang basok di ay basok. Laba. Na sa inyo, saan ninyo pagkuhan spend ang Sabado? And then pagkahuman pwede na din ta magpalanay. Sa hapon matulog antud sa Lunes. Sabado pa yun sa Lunes natulog. Grabe. Wala tayong ikon time, mga kapamilya. Sa mga single ladies and single moms out there, itaas ang inyong mga kamay. Kaya mukis na ko sa inyong ilog. Ready? Sleep tight ka, baby, ha? Natay Jesus It alas 11 and then MOR presents ta ugma Jesus It na po dayon international sa hapon. Domingo Brother Boy Negro sa buntag. Tomorrow morning sila ni Rico Suave and Maria Filingera. Ako, taman ra ko alas 12 ugma. Ikan sa alas 9. Balik dayon sa Monday, ha? Katong wala pa nakasubscribe, please subscribe sa akong YouTube channel. Type lamang Master Poppy sa YouTube. Subscribe na. The more you subscribe, the more chances of winning. Wala na akong igon time, mga pamilya. I'll be leaving you with a quote. Gikan kani sa atong drama tonight ang hashtag Dear MOR Nagkulang. Usahay, bisag ang perpekto nga relasyon, masayang lang. Dili tungod, wala na'y gugma. Pero tungod, wala na'y dedikasyon, ug walay commitment. I ran into a friend of yours the other day, and I asked her how you been. She said my girl is fine, just bought a house, got a job, a real good man. I told her I was glad for you, that's wonderful, but does she ever ask about me? She said she's happy with her life right now, let her go, let her be. And I told myself I would, but something in my heart just would not let you go. I
I just wanna know, what if we were wrong about